Wala ko kabantay dong nga. Dasok na dahil ko sa iya nga. Ay, si Ate. Gitralala oh. Good morning. So naami dire karon sa Carmen, guys. Ang bata nga gamay. Martut, tara. Kanag bulak oh. So dagang kay ni bunga. Tut. Uy. Wala naglula. So, mga ligo daw ang person. So, dili kaayong prepare si madam. Sana all. Yeah. Dagang bulak sa mangga. Mato na. Uy! Uy! Sige, pangalan aning resort? Bulihon. Bulion. Para kang Cindy. So, magluto sa mi guys. Adobo, shrimp, and kani gipamunit ni Ate Grace. For free. So, for free na siya. So, magluto sa mi. Tag, sinapa with egg for breakfast. Kay kamo may nag-una-una dirig anhi. So, kamo joy mag-prepare sa food ma. Well, cook ba yan nandun sa bantina? Kapua ana uy. Sa natulingan? Ay, tayo rin. Kuante ka ng iso ay ko. Da, A day in my life. asa burikat nga niabot og bulihon. A day in our lives sa Bulihon. Dalawat na ganyan ako na impas mo na ko sila yung pag Nga mga cook. Basin dito, te. Makahulan ta, te. Ma'am, namoy sundan niya kinami tadtaron. pero yun man to kuha sa girl na ko sila basta nga ako nga okay pero dawato na ako nga mahabol na pagkahuman. Palit ka. Tinay mangga, mga 4 ka kilo man na. Naman to pinalit na mo pero Yan na lang na kay para pag kumana to pamahaw, i-arrange na natin ang mga pagkaon. yung mga babies manggod. Naman, dagan mong mangga. Nagpapalit ko ni Rigor og mangga kaya Para pag kasi na prepare na, hindi na sila. ano? Why we are so na ako'y dala nga ano. We are here in Bulion. Bulion, Carmen Agusan del Sur. Ay, bulion na. Kagwapa. Gabi kang instant. Ato dito oh. Mas gwapa diri nga side. So, mamahaw sa mi. Naros lang gid ako nga lang. Niya ako magpa. Sa morning nili ko ganun magtaon-taon. 1 terabyte ni te. Ulam na mo na ako balikan na video. Uy, nga ni kaya naong nako. Malaki ako. So, bata kayo. 24 pa siguro to.
Mga pinahon na to, pinaedad na to. 24 pa to. Ang mga bata. Endorser sa Magkuno. Ang Magkuno nga from Kagwait. For only 70 pesos. Nga wagi gamit kay sayang. Huwag gigamit. Pero nakitaan. Pulos ang mga bitol. Di naman ko isa kaluwag dito nga kahoy na palit sa SM. Mora ko ang ginagamit. Ayun. Agoy na may nakakita. Kaya kita dito ko, wala may luwag. So, dami ko nila sa matitaklog guys. Upitaklob sa balay. Tisin! Tuwag ko. Welcome to my vlog. Kapoy man ma-vlogger dahil, no? Oh yes. Mag-edit pa ka. Edit pa ka. Yeah, say hi to the vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Ulit ka tayo. Sorry naman. Ito yung gasan sa dati natin. Pasal na sa atin, wala pa may na-charge naman. Ang kilawan na rin. Makuha na ko rin. More na. Oh! Wow! Inayos. Sok ba na? Ay naamday ito ko cellphone diri. Okay! Ano lang, sumpa ni kanyang kilaw. Kani sa ba? May dagang asin, no? Sana all. Kamot! Kaya ang mga lalaki naglangay-langay. Okay na kay way high blaro na na. Labas man sa no, karon mura na sa gikuan. Guys, mao gid ni si Ate Greta, guys. The ever. Baby, yan. Bakit yung kauman ako isa ka pimay. Oh, pud ako gusto lagi. Sorry, nasuguan sa vloggers. Guys, among sinugba, guys. Niluwag na yun. Sinugbang niluwag. Among chef. Ang chef is City Link. Ang City Link ang gipakuan. Kung si Madam Cindy. Sara na eh. Makasunog og balahibo. Oh, kita rin ha. So mao ni amo ang food guys. Luto. Jodog. Unya si Aya nagbaktas pa. Ya, nalak-an ang rich kid og kanang sugba. Isang rich Nag 1 kid ang hour ang rich nagsugba. kid nagsugba. Wa para ba kaabo kaayo mo to ano. Wow. Sige na mga ulo pa. Thank you so much for everything. Yes. Happy birthday. Joyo.
na. Nag-asa nila eh. Imagine natin kung karoon pa naman tagdan. Mga 2 hours ang sinugbaay. Nya. Sinugba. Napag-sponsor na good gift. Kapag na dyan kamer. Kadatan ba aling mga aero? Oh, mga dugi. Nang atang-atang. Tingnan siya kung ang dama yung kagalingon. Tingnan ka ang lawa. Brace yourself! Karabi ko experience ang bata ka. Pinawawala ko yung Nakakita mo kami sa police station, ma'am. Hindi kalimot sa ano. Bisa na yung ganyan magkuhan na dapat to, magkanan, magkanan. na, normal lang nga. Kaya ayaw mo na magpanran, niya, panran, relay, niya ito. Ikaw lagi. Wala mo lagi na lalaki ba? Assalamualaikum. Okay, kaayo kay girl o boy na. Hi! Dali, manito na. Ay, tanong, sila ito. Pero meron lang siya grumpy. Kaya ba yung friends? Kawan sabi ko, pagkat may alam ito. Ay, maraming sabi. Ano, bless? Ako po. Roma po po. Ito po. Picture na pala tayo niya. Pagabati kayo doon. Dali natin, ano? Gina! Gina! Ay, lagay siya nga. Di ba na pumunta yung space niya? Karon, may sa ano? Kaya mag-ati ni kay. Ang maro dito, kapal ang maro ba ito? Tapad? Oo. Ihala sila mo among lubot. Kaya pa ng bata dito mga kagandagan. Katong maganda Ay, sila sa una, ulong pa. Karon kay baot na siya. Unya na, oy. Oy, sokto niya daan. Mag-exit pa lang daw mo. Siyara ba nagtapal? Hindi ka sa Yung credit na ako sinto. Hindi na ito pagura. Hindi siya magkakalogo. Yun lang siya, bakura. August, bakit si Dodong, paging Dodong. Pablo. Ay, sige, nasa kay karon nga tuig nga bagyo. Sige mo na. Kanya. Dayon, te. Dapat lang kay ka ng ano, wala na yung katawalan na tapos, kanang bagyo ba yan? Ano to, nahadlok ko. Nahadlok? Nagilak ko, nahadlok ko. Scared ka na. Tapos siya kong ipakalma. Sana all. Wala ko kabantay doon nga. Nadasok na dahil ko sa iya nga. Ay, si Ate Le. Si Ate Le, ano first move? Wala ang barko ba? Si Ate Le, ano first move? Nasok lang may kikay ito. Wala yun. Basta ay nga tulad ko na napansin ako na dasok na ko na. Nala ko nga. Ay, sorry sir. Ano ba? Yan siya. It's okay. Oh, alam mo na ba? Naman na. Ay, sorry pa. Ano ba siya? Kaya kung tubig nasa likod niya. Sa'yo yung tubig. Yes, sir. Oh, kana. Ano? So, dugay siya na. Si Aya dito, wajud nagpa... Ah!
Okay, para ha? Para istoryahan ka na lang dito. Sige, sige. So, that moment, ano siya nga, gusto siya makigila-ila sa akin. Ano ra? Tapos ay siya nga, naaba daw mo suko. Ang gingon nga, I'm single. Kasi gingon ko. Sana all. At tapos, Sunod, ano siya nga, pwede daw makipagkilala, tapos, ngayon daw niya ako messenger niya. Dili po, demure. Kasama siya nila ate. Balay. Oo, yata na sa ilang balay. Samo? Ato siya, dito siya na. Nag-sleep? Ani Okto. Dasok ko ganito. Balay balo. Sabihin mo, labi ko ni. Sige, 1, 2, 3. Ano ay kamot paguman? Sige, 1, 2, 3. Ay. 1, 2, 3, go! Team Sandra! Ay! Sa taas, mo to sa taas mi. Guba ng electric fan. Naog na ako ani, matog ni. Power giday. Power giday mo. Okay, grabe. Grabe ko pud na mo sa. Sinayaway ko nila, grabe. Pero mabuntag na sila sinayaway din. kahimo sa swimsuit. Bahante. Oh, gwapa. Ibang handi. Oslo po na handi din. Pasuot na ako ni Emir. Bakit yan na Dija? Sa mga grade 11 na naon sa kina na rin. Ikaw gani. Te, kuan mo diha, te, oh. Forma mo diha. Forma. 1, 2, smile. Hindi si Chanchay din. Chanchay. Chamkay. Uy, nag-picture na ang boys? Video na, video. Kita po, girls. Video na video. Hi! I-vlog mo na natin. Oh, welcome to my vlog. Welcome to my guys. Oh, imus guys si Bahante. So cute. Ako na nabandi, B. Gusto ko nang pagkita pusod-pusod. Kung wala baby, labi sa prasa, wala baby balay dito, sila balay dito. Mga tuhog, mga ahon dito ba ya? Muna, stop na. May ayan. Steve, wag gini ayaw mong balay kinagin di sampo. Wali ayan. Hubog di lagi mag-grow og istorya na something diri. Saba ka diha na something. Sa balay kayo, mangulam sa akong short. Wala man ni mga tuhog may magkuhan na may girlfriend. Hindi, may gumabot sa iagot eh. Kanya, kay si Kuya Ay, mag-breed naman matog. Para diretso daw. So, nahaponan ang mga person. Ano yung mga ulit na bit-bit pa more. Mga rich kid, oh. Ito po nila Annalyn. Asan makakita niya dyan? Gabi ba kadagan sa butang ni Ate Grace?
Let's buy. Bread. Oh, magapit na tag bread. Yes, magpalit ra ta bread. Magpalit na lagi pa lang ba? Ano namin, magpalit sa may pan. Kanang itag pan. Ngita itong pan. Nasa Rose. Patong Doon Rose, naman to galing sa ang Rose. kanto. Oo, tas muli ko. Atbang. Sige, so nauman na may ligo guys. So naana po mi sa boarding house ni Feby. So abi nilag picture. Amo mga So, host, si Rose. Host for today's video. So nasa mi diri guys kay mga kape. Ang adik og kape kana siya. Kana. Si myself. Pasangin lang niya mana. Hoy, akong bana ni nga do tagay na ko. Right. Gitralala oh. Bye. Ato na me. Bye-bye. Salamat. Oh, migaw na mo diha duha pag video okay mo diha. Konvoy ko na daw ate kay Musa. Musa kay ako sa inyo. Uy, bye mga rich kid. Bye, rich kid. Kaya naman kali mo magunit-gunit na antena,